Alang sa mga nag-antos sa kagutom, kakabus, sakit, ug uban pang kalisdanan, nga sama sa saad ni Jesus, nga ang gahom sa kamatayon, dili makapildi sa iyang simbahan, makakaplag unta sila ug paglaom, puso ug kahupayan, diha kang Kristo, magampo kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagatigom niining balaang Eucharistia, nga sama kang Pedro, magpabilin unta kitang ligod sa pagtuo, pinaagi sa atong gugma, pagkamataro o pag-alagad sa uban, magampo kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga minahal, nga nangamatay na, nga pinaagi sa kaluoy sa Dios, makaangkon sila sa kalinaw o kinabuhing dayon, uban kaniya, magampo kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan nga mahigugmaon, paminawa nga among mga pangaliya, ug sama kang Pedro, liguna nga among pagtuo kang Kristo, ang anak sa buhing Dios. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maning. Sa alas 6 sa gabi, alang sa pagtigom og pundo, alang sa ilang gikan sa Unit 1, Gloria Pianyar, Unit 4, Gloria Pianyar, Unit 5, Carlita Vizcayda, Unit 6, Jocelyn Austral, Marlene Dayat-Dayatan, Leonela Balbuena, Gloria Boy Balili sa paghalad sa Bula, and Sofio Balili and family. O sa mga kagilingban, daghan kay salamat, kauban akong mga ministriya, sa mga kasuna, daghan kayong salamat. Sa napoy pahibalo, adunay itay karong sunod Domingo na atay kalawag. Kay kada ikalima nga Domingo, ingon si Father, matagan ta niya o pagkalawag.